Sa nagpadulong pa si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o sa Galilea, ug samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya sa napulo ka sanlahon, nagpaantaw sila og naninggit, Jesus magtutudlo, kaluy taon kami. Nakita sila ni Jesus og giingnan lakaw og pahiling kamos mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik nga nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Miyapa siya sa tiila ni Jesus sa pagpasalamat kaniya. Sa Marianhon katong tawhana, unya mingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo hain man ang siyam? Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron sa pagpasalamat. Og miingon kaniya si Jesus, tindog og lakaw ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Magaampo ta. Father in heaven, thank you Lord nga karon nga kagabion personal na pud ka nga makigsulti sa kada usa namo. Salamat Lord nga dunay pinasahi nga pagpangumusta nga imong pagahimuon Ginoo. Salamat Lord nga imong gihatagan gayud o kagawasan nga kaming tanan makaabot dinhi bisan sa among mga minahals kinabuhi nga tuwa lang sa among mga panimalay Ginoo. Salamat nga sa gihapon naabot sila sa imong grasya. Among pagampo nga karon nga kagabihon ang imong mga pulong ingon diha sa John 1:14 nga ang pulong nahimong tawo. Kining mga pulonga nga among madunggan ma-apply ni og mahimo namong ikinabuhi sa among pagkatao Ginoo. Sama nga ikaw o Ginoong Jesus, giprophesy lamang, gisulti lamang og nianhig ka og nagpakatawo. Salamat Ginoo nga niining kagabihon ang kaming tanan gawas nun among kasing-kasing malipayon, excited og hinlo nga modawat sa imong balaan nga mga mensahe. Himuha kini nga pagpatlig-on, pagpatubo og pagdugang kainit sa among paghigugma kanimo. Himuha sab ni Lord nga magtul-id padayon sa mga buhat namo nga wala nimo kahimot. Salamat Lord nga sa padayon namong pagpaminaw ang imong mga pulong magatangtang sa mga hugaw, mga butang nga mga maot imong makita sulod sa among mga kasing-kasing. Amo ning gipangayo Ginoo. Amo ning gipasalamatan nga kami gitabunan karon sa imong hamili nga dugog walay gahom sa kangit-ngit makasamok kanamo. In Jesus name we pray. Amen and amen. Magapanglingkod ta, cleansed, sanctified, and anointed. Cleansed, sanctified, and anointed. Munay ato ang kahulugan karon sa pagtuon, gihinluan ka, gibalaan ka, o gidihugan ka sa Dios. No? So, dili lang kay naibuhaton si Lord nimo usa ka butang, human ana, talikdan na kaniya dili. Sunod-sunod na na. So hinluon ka sa Ginoo, next iya kang balaanon, sunod iya kang dihugan. By the way, kining anointed, kanang gi-anoint ka, kanang anointing, kuha na siya empowerment na sa Holy Spirit, kanang musud na sa imuha ang Holy Spirit. I-anoint na ka. Pero dili ka butangan ana nga wa kay purpose. Na ituyo. In the Old Testament dunay tulo ka anointing. Gi-anoint aron nga mahimong hari, gi-anoint nga mahimong pari, gi-anoint nga mahimong propeta. And dunay usa nga ikaupat pinasahi. Gi-anoint aron sa pagdeklara nga ikaw hinlo na, no? Gi-anoint ka nga hinlo na jud ka. So again, ang pinaka-familiar nga pulong sa Ginoo kining Luke chapter 17:11 to 19. Murag last year siguro nahisgutan ni, and then pagsulod ani nga year nahisgutan na pud ni. Pero ang pulong manggod sa Ginoo mga igsuon daghan kayog mensahe. Munang makigsulti na pud siya sa kada usa nato karon. Una, dunay problema dinhi nga gikatagbo ang atong Ginoo ug kana siya mao ang problema sa pagkatinunglo. Curse. Because sa Bible in Deuteronomy chapter 28, gihisgutan ning sakita nga kung mataptan ka ani or ikaw mutalikod sa Ginoo, di na maminaw sa Ginoo, di na mabuhat sa kabubuton sa Ginoo, di na makiglakaw sa Ginoo, taptan ka ni ining maong sakit, ang tawag nimo tinunglo. No?
Again, usbon ako ha. Pag naa ka ni nga sanla, it means tinunglo ka. Resulta ni siya kay dili na ka maminaw sa Ginoo, dili na ka mubuhat sa ipabuhat sa Ginoo, ug dili na ka makiglakaw sa Ginoo. So karon, naanay tambal ning maong sakit, maong sanla. Kining maong sakit nga sanla, naanay tambal karon. That is why samto na to pag-ayo nga kining sanla nga gihisgutan dinhi, kining atong mga sala garbo. Ngang tambal ra gyud ani mga igsuon pagpaubos. Dawa man ni baligyas parmasi nga pagpaubos or humility. Ayo sir. Papalita ta diha og duha ka capsule nga humility sir kay grabe na ning akong garbo. Wala gyud ni. Okay? So mura ni siya leprosy nga walay tambal gani tungod ani likayan kas mga tawo. Og naa kay butang sa kaaway nga gigunitan, mo distansya ang mga tao nimo kay malahig pa lang ko ani. Madamay man ko ani. Orya nani siya kontra niya tabangan ni siya. Nya gakuyog may murag maapil ko ani ako. Kadaghang mga pangitabo nga nikuyog siya sa barkada nadunggaban siya panuoy nadunggaban. Ang nakapait pagyod og siya mo'y napatay. No? So ang punot dulo, tama ba na nga no? Pinulungan. Ang punot dulo gyud ani. Nga maong sakit mga igsuon, maong nga sila nahimo nga mga tinunglo. Sirado na ang ilang mga dunggan para sa Ginoo. Kimay na ang ilang kamot nga mubuhat para sa mga butang nga gitudlo sa Ginoo. O kapoy ang ilang tiil ilakaw sa pagpangalagad sa pagsunod sa Ginoo. Muni problema ani, muning gitaptan sila ani nga mga sakit. So kung imong subayon sa Biblia, halos tanan nga gipangtaptan sa maong mga sakit, tinunglo, gitunglo sa Dios. Si usa ni ana mga igsuon ang pinaka kanang highlight karon nga kagabihon, gipanganlan siya og Gihasi. Si Gihasi mga igsuon, usa siya ka luyo-luyo or katabang ni Elisha. Kinsa kaniadto kini si Elisha nahimo sab ning sumusunod og katabang ni Elijah. Sa diyang gikuha na si Elijah, ang nagpadayon sa iyang gimbuhaton nga gidihugan ingon nga propeta si Elisha. Unya kini si Elisha mga igsuon do na siya sulugoon nga ang pangalan si Gehazi. Now, sabto na to pag-ayo, dunay usa ka pangulo, commander sa mga sundalo dito sa Syria, nga dato kayo siya og ilado kayo siya, pero naa siya sanla. And doon na siya sulugoon nga Israelite, nga nahimo nilang dinakpan sa panahon sa pangpanulong, nga niingon siya, sir, kung makaadto lang unta ka, ingon nga akong agalon ba? Akong agalon, kung makaadto lang unta ka dito sa Israel, dunay propeta dito nga hinganlan og Elisha, makatabang siya nimong maayo kas imong sanla. Kay kining sakit nga sanla kaniadto mura ning COVID. Nga tibuok kalibutan tanang langob, lalom sa dagat. Ginapangita ang tambal. Wa gyud nila nakit Ngano man? Pag ang Ginoo mulatos mga igsuon wa jud kay remedy. Ang imo na lang maghinulsol og gayuhon kas Ginoo. So na-mention ako sa niagi based on research ningon diha nga ang mga tambal nga gipangtumar sa mga tao relieve na nimo. Maghatag rag relief. Mo pagaan lang sa imong gibati pero dili siya maghatag gyud nimo kaayuhan kay maghatag nimo kaayuhan kana mang mahimo na kang mutuo. Kanang na positibo ka. Mao man na. Mas malig-on ka ana, malig-on inyong imong immune system. Unya, mo fight na ka, unya, maayo na ka. Mao man na. That is why kato ganing na nag-fasting na colon cancer free sila. Kaya nahinlo man ang ilang mga colon sa pag-fast nila. Kaya ang resulta sa colon cancer, hugaw man ang imuhang mga old foods nga na diha. So, sa langtod nga pagkasulti, nagdala og daghang bulawan, puntil nga kwarta ni si Naaman. Oh, lahi to sa Haman ha, kay si Haman tong gibitay dito sa istorya to ni Mordecai. Si Naaman nagdala sad siya mga bagong biste, unya niadto siya dito ni Elisha. And then ingon siya, ayo. Kinsa na?
Commander ni sa sundalo sa Assyria, Elisha. Ni ako kay gamhanan man kanang imong Dios, makaayo ka nako. And then si Elisha wala ni gawas. Wala niya pakapihan wala niya gi-entertain ingon ra siya. Lakaw dito sa tubig sa Jordan, tunlob dito og kapito. So gayaw-yaw na dayon ni si Naaman og niingon siya nga nganong patuon pa ko niya sa tubig sa Jordan nga mas limpyo pa man ang mga tubig dito sa Syria. Jordan in taong mura nagitaya-taya in tawon. So nagbagutbot siya, nitalikod siya nga suko kay siya og ingnan siya siyang sulugoon ngano ba di ay imong sulayan tong gisulti. Sulayan lang ba? Total nakasuway naman bitaw kag pangita og remedy ani patambal wa man kanaayo. So sulay itong gisulti sa propeta. Bitaw tuod no? Og di ko maayo balikan gito na ako ba? So pagtunlob niya dito kapito mga igsoon na ayo siya. Mao ni nga nibalik dayon siya dito ni Elijah og iyang giingnan si Elijah. Ani nga time nakigatubang na si Elisha. Sorry, not Elijah, Elisha. Nangatubang na siya. Hinlo naman. No? Unya ningon siya pasayloon nun tako sa Ginoo. Nga imong Dios nga gisimba. Kung mukuyog pa ko sa akong hari nga mong luhod dito siyang Diyos kay karon nakailan nagyud ko kisay tinuod nga Dios. Dawatan ning ako ang pahalipay. Akong love gift, akong pasalamat. So, nihatag siya og kwarta, muhatag siya karon og bisting mga mag-o. And then ningon si Elisha, no, wa ko na kinahanglan ana. Ngano man? Nganong imo man kung bayran nga dili man ako'y nag-ayo nimo? No? Inig-uli pa lang nimo dito. Muingon ang mga tao nga naayo ka kay nibayad ka. Gadala kag puting manok. No? Basig muingon silang gapa asok adre. Gapa tayhop. Gapa tuob, Ayo. So dadara nagbalik ayaw. So si Jesus sa pag-send niya sa iyang mga disciple, he said nga nakadawat kamo nga libre, panghatag mo nga libre. But kini gani tingog ra niya nga lakaw. I don't care kung kinsa ka. Wa ko kailan nimo, no need na pong mailhan ko nimo. Dapat ang imong mailhan karon ang Dios. So lakaw tunlob dito. So sa naayo na siya, nibalik siya og niyong, dawatan ni, and he said, ayaw ko. Kung maomanggod ka, pero iampo ko nga papasayloon ko sa Ginoo, kay inig-uli na ko dito. Sundalo ba ako? Dili na ko pwedeng biyaan ang hari, bisag asa siya mulakaw. Og muadto siya dito, og muluhod siya, og musimba, kuyugan, magyud nako siya, og muadto siya simala. Og asa siya. Kuyugan nako siya. Pero pasaylo ako, basta kay ako, karon nakailan na ang Dios nga nagbuhat sa langit og sa yuta, maunay akong simbahon karon. Bisag asa siya mo adto, pasaylo ako. Kay kuyugan yun ako siya. Kay sundalo ako. Tama? So, ni-reply dayon si Elisha nga, okay, lakaw. Magauban ni mo ang Diyos, lakaw nga malinawon. Naayon na ka. Siyempre, lipay kasi siya, naayon na ba siya? Tama? Nindot ka yun eh. Karon si Gihasi, ang salugoon ni Elisha, ningon siya, sayang naman na ato ba? Ganang waman to dawata ni Pastor, oy. Ganang tato ipalit og anapog, ihuwad ng kalsada. Sayang nga ato, oy. No? Notice nga kung doon na kay kahakog sa bandi, mga igsuon, unang-una, mahugawan dyan imong una-una, imong kasing-kasing. But kita karon, again, after taog bandi, para sa, naay bahandi nga atong or nagpray ka nga, mo increase, mo uswag ka, tungod kay ang imong tinguha, malipay ang Diyos. Nakay pangandoy ba? Para sa Ginoo, and pangandoy para sa imong family. Not for your own. So, ningos Gihasi, saan ni si Elisha, oy? May utuka ba? Ipanalangina na gani. So how you will know nga gikan na sa Diyos? Di ba dahil inigdawat ni mo, ana? Remember nga si Elisha, man of God ni, ang iyang gikaatubang, wala nagsimba og Diyos. Ang salapi ngayang dawaton, gikan sa mga kamot, nga wala nagila og Diyos.
gikan sa mga pagpanulong pas mga pagpanggira ng agaw og mga kabtangan, gagikan ning tanan. So si Elisha, spiritually and physically, dili siya gustong makontamina siya. Ayo, or may leprosy ka, doon ka muna sa Jordan River. Tama? Kaya usap po ni nagpakita nga ang baptism importante jud kaayo. No? Unya, after that, pagbalik niya, ako na pa imong tintalon. Mahugawan ko ron ane. Ayaw lang, no need. Wala ko gigutom, wa ko nakulangi. Ang imong gihatag nako, wala na sako ko sa akong naangkon. Kaya ang akong naangkon mao'y tag-iya sa tanan. Palakpakan nato ang Dios. Di ba ang Dios may atong naangkon? But si Gehazi, in 2 Kings chapter 5 verse 20, but Gehazi, the servant of Elisha, the man of God, said, Behold, my master had spared Naaman this Syrian in not receiving at his hands that which he brought, but as the Lord liveth, I will run after him and take somewhat of him. Ingon siya nga, nakaikyas to si Naaman ba? Pero ingon nga buhi ang Diyos. Ako siyang gukdon. Pangayuan ako to. Di ako magsaba ni Elisha. In verse 21, and Gehazi followed Naaman, and when Naaman saw him running after him, he lighted down from the chariots to meet him and said, Is all well? Musta? Okay ra? Para magkag... Say, naitabo. Ha? Naog siya sa chariot. Verse 22, and he said, All is well. Okay raman. O, nga nung niyaman ka? He said, My master had sent me saying, Behold, even now there become to me from Mount Ephraim 2 young men of the sons of the prophet. Give them, I pray thee, a talents of silver and 2 changes of garments. Hala? Si Elisha ba? Akong master, doon na siya bisita nga mga anak sa propeta, nga bago lang naabot timing nakagikan ka, unya gisugo ko niya. Nga apason ka na ko, papangayuan kag 2 ka talents. Kanang 2 ka talents, 2 ka puntel. Imagine nga money, silver. Og 2 ka Levi's, kadikis, Adidas. Sa pa yung mga mahalon, di ha? Mga guests. Grabe ni si Gehazi. And then, sinaman, maura din, why problema? And so, in verse 23, and Naaman said, Be content. Take 2 talents. And he urged him and bound 2 talents of silver in 2 bags with 2 changes of garments and laid them upon 2 of his servants, and they bare them before him. Tara, hatod ka na mo. Sige. Parang lipay kay nis Gehazi no? Gitagaan siya 2 ka puntel sa kwarta o 2 ka bagong sinina. Kay lagi, gisugo daw siya ni Elisha, kay si Elisha doon ay bisita ng mga anak o propeta. Nawa siya ikahatag karon mo ng Naaman. In verse 24, and when he came to the tower, he took them from their hand and bestowed them in the house. Yang gitaguan. And he let the men go, and they departed. Ay, katong mga nagdala, mga sulugoon ni Naaman, lakaw na sila. Iyan ang gitaguan karon ang kwarta ug ang sinina. In verse 25, but he went in and stood before his master. Kisa yung master si Elisha. And Elisha said unto him, Whence comest thou, Gehazi? Diin man kagikan? Asa kagikan? And he said, Thy servant went
know whether. Wa mo ko nilakaw. Ani raman. Nilakaw ba ko? Dira rabi ako. Na-wise kayo. Verse 26. Pwede kang magsinungaling sa tao. Pwede kang magsinungaling sa mama mo. Pwedeng si ate ni mo may ga-answer sa imong module o manglimbong ka ni Ma'am Berry, ni Ma'am Ellen. Pwede. Pero dili ka kapanglimbong sa Ginoo. We know that the Spirit of God searches the world, searches the heart. So in verse 26, and he said unto him, went not mine heart with thee, dili ba ang akong espiritu ni kuyog nimo? And he said, when the man turned again from his chariots to meet thee, is it a time to receive money and to receive garments and over and olive yards and vineyards and sheep and oxen and maidservants and maids, men servants and maidservants? Panahon ba ni karon nga mudawa ta og kwarta sinina? Or mga hayupan or mga property? Panahon ba ni karon? Ingnan siya gipangutana siya. Di ka makalimbong. And notice, nga nung nanglimbong siya because of the love of money, the love of wealth. In chapter 5, in the book of Acts, Hananiah and Sapphira, managtiayon, they agreed together nga ilang ibaligya ang tanan nilang katigayunan o gihatag ang mga halin ngadto sa buluhaton sa Ginoo. Sa dihang nahalin na, niingon dayon si Hananiah o si Sapphira mag-shopping ta ni dakua po na ang katungaan. Ito ihatag sa Ginoo. Ang katunga atong i-shopping. Ato i-sing. Sige. O, pagpalit daan di ang litson manok kay mo. Ako ihatod ni dito sa church. So, gidala ni Sapphira, ani Ananias, ang katunga sa halin. Dito sa tiilan ni Pedro. And Peter said, sigurado ka mauro ni halin? Oh, sure kayo. Ihaparagod. 2 million ba na? 4 million di ay ang halin. So, he said, nga nung nanglimbong ka man, dili tao ang imong gibakakan, kung dili ang Espiritu sa Diyos. So, nahagba siyang namatay, giguyod, gilubong. So, ang iyang asawa, dugay, na uli na kung ba nagigutom naman ko, nabugnaw na naman niya ako linungag. Ako siyang apason, be, mo, hapit po tag-coke atong iskina. So, apas si Sapphira, Pastor, Revelation chapter 22, 19, 18 and 19, ang magdugang-dugang agsilot. So, murag gipalauman ra na nako ha. Okay? Wala na dugangi. Grabe pog dugangan, no? So, niapas niya and Peter said, oh, Sapphira niya man lagi ka, tinuod ba ang halin? 2 million ra, maura niya ang halin. And he said, oh, maura na. Oh, ngano nakasabot man mo. Karon, niabot na sa gangaan as pultahan na dihagatang. Ang naglubong ang dayong. Di ang naglubong sa imong bana. Diya natumba pod siya sa Sapphira og namatay. Gilubong po siya tapad siyang bana. Sugot mo, mga matay mo mga limbungan? Or tungod, sa gugma magbinadlungay ta. Huy, nakakomentas Ginoo. Ayaw, kuwada. Atong i-sacrifice ni. Dawa ito, good montan. Sige, basta kayo nakakommit naman tas Ginoo. Amen? So in verse 27, tanawa, in verse 27, the leprosy, therefore, of Naaman shall cleave unto thee and unto thy seed forever. And he went out from his presence a leper as white as snow. Ang leprosy karon ni Naaman mo pilit sa imuha og hangtod na sa imong kaliwatan. Og mibiya siya at tubangan ni Elisha nga nahimong leprosihon hangtod na matay siya. Para asa man tong nindot nimong sinina. Sultian ka na ko, busa kung sa pakanindot ka branded na imong suot, kung ang lawas nga imong gibistian, do not. Manang balag okay lang tag. No? Kini nga pulo siguro gigamit ni sa nagtrabaho sa hotel ang tag-iya ani. O niya, no? Wala na. Basta kay ang gisuutan, himsog ang panglawas. Amen?
Naa siya'y mahalon kayong garments made in Syria, branded. Pero ang iyang lawas karon ngayang suotan sa mahalong gamit, gilipro sina tungod kay natinunglo siya. Kasi yung gilumbungan si Elijah, dili ang Diyos. Sayang, hindi niya iniisip, paminaw pagayo, ikaw Elisha, ang akong gialagaran karon. Kaniya to nag-alagad ka ni Elijah. Lahat ng meron sa Elijah, ang langit ug ang yuta, ang gahom nga naa ni Elijah, naa nimo karon. Kung mag-alagad ko nimo, murag inikawala nimo, ako'y sunod. Ha? Pero gipaliwala niya ang tanan niyang mamana, masunod niya. Ano siya mamana? Ma-impart sa iya. Mapanunod niya. Nga gahom, nga diog, nga kaalam, nga grabe. Labaw pa sa duha ka mahalon nga biste. Labaw pa sa duha ka puntel nga kwarta. Sultian tikaw gihasi. Ang duha nimo ka puntel karon nga kwarta. Kuwang na kuwang pa na. Ipatambal nimo sa imong sakit karon. Gani sinaaman. Dato to pero kulang ang iyang kadato o pinatambal. Wag hapon siya naayo. See? Daghan kayo mga igsoon. Gi-pronounce ng daan ni Lord. Pag di na ka maminaw ni Lord, pag di na ka mubuhat sa kabubuton sa Ginoo, pag di na ka makiglakaw ni Lord, matinunglo ka, taptan ka ani. That is why ikaw ug ako naaaning garbo, nga mas lala pa kaysa sa leprosy. And because of pride, listen to this, nag-anak-anak ni. Ang pride, mga anak nagkasuko, mga anak og pangluod, mga anak mag-anak, daghan kay na siya og unya ikaw ug ako naaanang sakita, walay laing tambal ana. Maulang ihilak nimo sa Ginoo, ipaubos nimo sa Ginoo. And dawata sa makausa nga masuwayan kang maruwaan sa nawong masagpa matunog-tunuban. Aron makaton kag unsa ning pagpaubos. Unsa ang pagpaubos? Tanawang yuta na sa ilalom, imong lakaw-lakawan, imong luwaan, imong sipaan. Si Jesus dasin natin na, gisagpa siya, gisuntok siya, gisipa siya, giluwaan siya. Even, he washed the feet of his disciples. Wo, nagpaubos. And kining pride mga igsoon, grabe ni siya nga sakit nga ni anato. Kabantay ka nga, ug naay mga malisod nga sitwasyon, dili ka kamaong mo response. Usahay, lisod na gani problema, ato pang dadon ning atong garbo nga maghatod nato sa kasuko, sa kadismaya, sa pagka-discourage. Why not nga magpaubos na ta? And then, naandyan na yan, dawato na ni, ihampo sa Ginoo, Lord, bahala na ka. Total, imo maning akong kinabuhi. Thank you, Lord. Walay kwarta, walay nindot nga bisti, maayo nga panglawas, and one day, ang naa ni Elijah, akong maangkod. Ingana ang taas siya, pero tungod sa kahakog sa salapi. That is why in 1 Timothy chapter 6, verse 7 to 11, it says, sa atong pagkatawo, ikan pa na verse 5, natawo tang hubo og mamatay tang way madala. Hello? And then niingon niya, ang kahakog sa salapi, mauhinungdan nga daghan ang natagak sa kalisod ug ang uban na layo na gani sa pagtuo. Usa ni si gihasi. So, nitapot niya ning maong sakit ug nahimo siyang tinunglo ug nahimo siya nga ang maong tunglo ni Naaman nabalhin sa iya. And listen to this, si Naaman lisod ni magpaubos. Commander ni sa sundalo, ang serya ani nga time, grabing kusgana, tungod ani, daghan kayo mga gingarian ilang gilumpag, tungod aning commander sa sundalo, pero nagpaubos. Naminaw sa tingog sa sulugoon. Lakaw sa Israel. O man naman ka masugo-sugo, sulugoon ka na ako, karon musulti ka na ako. Sundalo ko, commander ko, lahat ng sundalo sa buong bansa, maminaw na ako, ikaw unsa imong posisyon, sugo-sugo ka na ako. Pero kaya ako'y nanginahanglan, di nagpaubos siya. Ug niadto siya, pag-abot dito, lain na pong level sa pagpaubos. Lakaw tubig sa Jordan, iyo. Tubig sa Jordan? Na, adya paingon itong mga gikan sa manukan, gikan sa babuyan, gikan sa
tubig sa Jordan? Di ka mag-expect nga gikan diha mahinlo diay ka. Na sometimes mga igsuon nag-expect ta sa kanang gi-expect nimo nga kini mo'y makatabang nimo, wa nakatabang nimo, pero katong tawong wala nimo gi-expect, my goodness, siyang nay mga ingon na. And so gitaptan siya ani. O kay gitaptan man siya, of course, kung naa kay pamilya, mataptan pod sila. O ang tibuok niyang kaliwatan, nataptan pod. That is why, dili nato ikatingala nga sa Luke chapter 19, chapter 17, kining maong mga napulo ka mga leprosihon, gilahi sila. Kinsa ni sila karon? Tungod ka di man mo maminaw sa Diyos, di man mo mubuhat sa kabubuton sa Diyos, di man mo makiglakaw sa Diyos, mahitabo ni ninyo. So ang nahitabo, dili na sila kadungog karon sa pulong sa Diyos, kaya di na sila kaadto sa mga templo, or sa sinagoga, or sa asang dapita nga gitudlo ang pulong sa Diyos. Kay gibutang naman sila sa isolation facilities. Di sila kadungog, wala pa FB Live kaniadto. Og na pa cellphone kaniadto, pwede siguro. Diyo sa man nimo pag touchscreen ana nga iningana nimo sa cellphone nimo, nangaupos puning imong kamot kay nangalata na. Lisuda, no? So di na karon sila kapaminaw sa pulong sa Diyos. Ikadua, di na sila makabuhat sa kabubuton sa Diyos. Kaya gilahi naman sila. Illegal naman nilang magawa sa atong dapita. Then ikatulo, manakod sila. So dili na sila makiglakaw sa Ginoo, kuyog sa mga katawhang nakiglakaw sa Ginoo, kay manakod na sila. So, igibutang sila sa usa ka pasilidad nga dili sila makakontamina, makapanakod, walay transmission nga may tabo. And dito sa usa ka dapit mga igsuon din sila gibutang, doon na pagyoy balaod nga nigapos nila. Ang balaod is this. Pag kamo manggawas diya, og makitaan mo ngadto sa gawas, batuon mo nga buhi og sunugon. May tabo. So in other words, ipaybalo ni sila kining tanan napulo ka tawo kisay mga ngalan ani. Okay, Roger Humawan, present. Ipaybalo ni napulo. Ang inyong buhaton karon kay positibo man mo nga dunay sakit nga leprosy. Dad-o mo karon dito sa facilities, pero kay wa may modala ninyo ang inyong himuon kini. Magsuot mo karon og gisi-gisi nga biste. Tabunan ninyo ang inyong baba mag-face mask mo. Mo man naa dire sa Leviticus chapter 13. Nga tabunan ninyo ang inyong baba. Unya, while maglakaw mo, magsigi mo syagit, nga hugaw ko, palayo kamo, hugaw ko, palayo kamo, hugaw ko, palayo kamo. Hangtod mo, abot mo dito sa dapit, nga adito na mo. Hangtod maayo mo. O di mo maayo, patay na. Unya, kini mga Hudyo, mga igsuon, doon na pag yun sila kultura, nga kung naa kay leprosy for 2 years to 3 years, wa pa kan gani namatay, naa na sila gitawag og burial service. So dito sa imong balay, doon na naghantak, nagdulag baraha. Unya ikaw gatanaw, gana pa dyan na nang hilak dito kay mangbayad man na sila katong mga mayong manglament ba? Mayong mangbangutan, mayong manghilak. Bayran na nila. Nga mo paduol ka sa imong balay, ang mga tao na nagsagit na naghilak, kisay nang hilakan, namatay, kisay namatay, wala diha. Kay ikaw nga, na ay maong sakit, maoy ilang gilakan. Imagine, nagbuhi na ka, o niya, sugod na sila dito 40 days. Ha? Because kini nga sakit, itulsur man ka ani, ang pinakataas ani nga sakit, 9 months. Kung di ka maayo, 9 months ka, patay ka ani. So kinagrabihan So gibutang sila dito sa dapit, listen to this, ang dapit nga gibutangan nila paminaw, boundary sa Northern Kingdom o sa Southern Kingdom. So layi ko nun ang boundary sa North Korea o sa South Korea o labang. Di ba di ay ka target ka diha? So dili ka pwedeng mo lagpas. Walay tawong mo paduol diha. Walay tawong mo agi ni mo diha kay boundary. No? Na ay nakabutangas nga kanang sa Korea mga igsuon ay suba. Unya sa suba na laser.
nga nagsiga sa ilalom. Murag light ba nga nagsiga sa ilalom. Pag nilabang kada tirahon juga. So, kanang dapita karon kay boundary na, walay taong muduol diha. That is why diha gibutang ang mga masakiton sa Manila nga mga natunglo nga dunay leprosy aron dili sila manakod kay unsaon pagtakod nga wa man gyud taong muduol diha. Karon na as Jesus. Kinsay ni age? Nganong Jesus, come on Lord, nganong nituyo kag agi diha? Sultihan ka na ako na mga panahon nga rejected na ka, walay baki ang mga tao ni mo, way magpakabana ni mo, but tunay Jesus nga nag-love ni mo. Murag kadiri na ka sa tanang tao sa imong palibot, bisan sa imong family. Murag ew na ka, pero kung may tabo ng galing na, hinumdumini nga na ay Jesus nga nagpakabana. Nga gusto siyang hinluan ka, nga gusto siya nga balaanon ka, o gusto niyang dihugan ka, kay gamiton ka niya. Gituyo ni agi ni Jesus. Kung ibutang nato ni sa literal karon nga boundary, gapusil ang China o kung sa nga nasod, India. Tungod kay may mga Chinese nga mga nakagunit o mga long arms, mga pusil, nga nilapas sa boundary sa India, mutong gibirahan nila. Muna'y pinaka-init nga issue karon. Nga kuyaw ning India, kay ang India ra ba? Mura po ning China. Nga kung mangihi, malumusta. Daghanan kayo ni sila. Munang, og sila'y magiraw, kay daghan mo na sila. Kay nilabang sa boundary. Now, ang gibuhat ni Jesus, pinasahi kayo ni. Kaya ang dapit nga di gyud pwedeng adtuan. You know what? Ang mga Israelita, dili sila muduol, anak, kay moingon sila, mga Hudiyo nga dita pwedeng paduol. Kay ang mga Hudyo, ang mga lumad nga Hudyo nga na mga taga Southern Kingdom, bisag anino sa balay, sa mga taga Samaria, bisag pag Hudyo gyapon mo, basta kay nagpuyo man ang dapita, bisag anino lang sa inyong balay, di mi moagi. Di mo pasilong. So, iyahay sila distansya sa boundary. Mupalayo, ang mga Hudyo, nga mga taga-Juda, mupalayo ani nga boundary. Sila po nga mga Samarianon, mupalayo ani nga boundary. And diha, gibutang ang napulo ka mga sanlahon. Ibutang inimo ang imong kaugalingon sa usan nila. Ang family nimo wa na ipaki nimo. Ang mga tao nag-isip nimo nga patay ka. Di pagyud sila maluoy nimo. Kaya ang ilang una-una naing-anak ka kay naa kay dautang gibuhat at ubangan sa Dios. Pareho ni Job. Si Job na ay tulo ka friend, pero in a distance gasyagitay sila for 7 days. I mean, hilom, naglingkod sila layo kayo. Nga nas Job dito, o niya, after 7 days nga naglingkod sila, ningon siya, Job, basi nakasala ka, kay nga naman gikamaho, na leprosy ang tibok lawas ni Job. Unya, mindset na dayon nga kung naan ni sakita, tinunglo ni talikod ni sa Diyos, doon ay gisugo ang Ginoo, ni wani ni buhat, ni sukol ni sa Holy Spirit. Ingana. So karon mga igsuon kinatrilingan, nga sa usa ka dapit nga di pwedeng adtuon og tawo, dito gibutang ni mga sinalikway, mga di katulog sa kagabion, nagpunit og mga buak nga bato, ikagi sa ilang sakit og katul kaayo nga balatian. Mga unod og panit ang mga kamot, ang ilahang sugod nagpangahilis, nga tagak na siguro ang ilang mga ilong kaning nangahilis na, ang mga ngabil nga upos na, ang mga tudlo nga upos na. And day and night, naghuwat sila sa ilang kamatayon. Naay mo hato dito pagkaon in a distance, pagbutang sa pagkaon, ayos ang dool, dira, ay mong pagkaon ha. Pagtalikod, dagan, kaon. Ganahan pa ka mo kaon? Grabe ang ilang gibati, ani. And you know what? Asa man sila mangayog tambag. Wala na'y muduol, o muwali nila, o mutambag nila. Kay naa sila ani nga maong sakit. Sometimes mga igsoonay mo sulti nimo.
Pero usaha di na namusulti nimo kay kabalo siya nga ako ning sultianan ni sakit manggod. Di man ko ni maminaw ra gihapon. Kay naani leprosy, naani pride. Sometimes ingon na. Basultian ka nako. Garbuhon ka or dili, gigugma gyud ka sa Ginoo. Ha? Gigugma ka sa Ginoo timan ina. And he entered into a certain village. Nya sa unahan na ani mauna ni ang boundary. There met him 10 men. And that were lepers, which stood afar off. Dito la unahan ga paantaw. No? Kita niya. They lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. Kanang masande, ngon si Reverend Beck, shouting. Amen ha, amen ha. Shouting ha. No? Pero wabi po kay ganang isagit o kanang napugos ra ka. Lami mong putong imong feeling. Lami ra putong mayong kang amen kay na bless ka kaysa atong amen kay gipugos kag pa-amen. Ayo. Kabalo ba mo kung saan ang word nga amen? Mo-agree ka nga ang word ni Lord nga gisulti tinuod. And gituuhan nimo nga imong madawat. Mo nang inigampo nimo, inighuman mo yung kang amen. It means, akong yung gituuhan nga madawat na ako akong giampo. I agree. Nga naman lang amen. Siguro tag amen, o kita kasabot. So, pagkakita niya, and when he saw them, he said unto them, go show yourselves unto the priest. And it came to pass that as they went, they were cleansed. Sa naglakaw pa sila, kaya naman sila, nga lakaw ka mo sa pare, pahiling. O niya, masabta na to, ganun pa doon sila pare. Lakaw ka mo sa pare, pahiling ka mo. Sa naglakaw na sila, padung na dito sa pare, o magpahiling na sila, nangaayo sila sa dalanon, ang usa nga Samarianhon, ni dagan og balik, pero kitong mga pure nga mga Hudyo, nga ingong piniling katawan sa Diyos, why pake? Padayon ra gyud sila dito. And listen to this. As one of them, when he saw that he was healed, turned back, and with a loud voice glorified God. Kaning tao, mga igsoong giayos, balatian, gadagan siyang gasyagit, natingana pa siguro na nakakita ato, na. Oh, naunsa man to siya. Naghilak, nga nagdagan, nga nagduksulukso, nga di nasabtan. Mo anam, og hapa, mo tindog, mo dagan, mo hapa, mo hilak, mo tindog, mo dagan, mo nalain na to. In verse 16, and fell down on his face at his feet, giving him thanks, and he was a Samaritan. Nihaba siya sa tiilan ni Jesus og naghatag og pagpasalamat. Munang kitang tanan magpasalamat kita sa Ginoo. Amen? Ayaw, pakyasang pagpasalamat. Verse 17, and Jesus answering said, were there not 10 cleansed, but where are the 9? Di ba daghan man tong akong gihinluan, nganong kinirang usa ni balik? Di ba daghan ang akong gipanalanginan? Di ba daghan ang akong gipaginhawa? Nganong usa ra man niya? And in verse 18, there are not found that return to give glory to God, but only this stranger. Anong kiniramang langyaw? In other words, dili isakop. No? Kabantay ka atong mga anak, atong palitan, atong mga kuan. Ma, thank you. Murag wala. Nya pakis-kis walay meaning. Thank you, ma. Wala ra. Pero tanawag laing tawo. Bisag librehon na nimong plate. Oh, thank you, kayo, sir. Salamat, Lord. Kabalo, ginang ginuuron nga. Murag, una-una pa dyan kung dukdukon na kung ulo aning driver karon kay wadyo kay kaplite. Salamat yung kay sir. Kabantay mo, anak. Nga sometimes, ang membro sa pamilya, pag bisag unsa pa kadako ang imong why, thank you. Pero laing tawo. Lami kayo ang thank you. Mausap ni. Ang mga Hudyo nga lumad, katawhan sa Diyos, wagod ni balik og nagpasalamat sa Diyos, pero kining langyaw nga Samarianon, mao ni balik nagpasalamat sa Ginoo.
Nganong nauli siya, nganong nibalik siya og nagpasalamat. He said, wa ko'y apil sa pamilya. O dili ako apil sa katauhan sa Diyos. Pero nganong naapil ko aning ang panalangin. Yes, sila na tinunglo kay nakasala, pero ako mas labaw kung tinunglo kay Samarian. Dili ko apil sa katauhan sa Diyos. Nganong naapil mo ko ni? So grabing hilakan niya, nagbalik siya og nagpasalamat. Asa ka ang siyam. Tapos bikyo. Tapos alturas, nag-shopping. Wah! Nakapalik na dyan ko din, eh! Dugaya ka ayun, no? Dugaya ka ito. Tara. Manuwa tag basketball, manuwa tag bilyard, manuwa ito mga tutag chocolate. Daghanan na sila. Aska to ng dong tong siyam. But ikaw ug ako sa adlaw sa pagsimba, magpasalamat ta sa Diyos. Kay giluwas tas Ginoo. And listen to this. Mauni ang kanang pinakaunod gyud before ta mamauli, mubo ra man nga ato nga conclusion. Pero mauni ang pinakaunod nga mensahe. Nganong ingon si Jesus lakaw sa priest? Sa chapter 13 na ay balaod nga ang priest mao'y maghiling. Kaya wa pa may mga doktor sa una. Unya kining sakitak tungluman. So silang mga alagad sa Dios mo'y nasayod unsaon ni. Sila po'y gitagaag kaalam sa Diyos nga mo ila sa matang sa sakit, tunglo ba ning sakita or natural raning korikong. Kailan mo korikong? Nuka. Gasli. Bungag singot. Sila mo'y nakailan. Munang sa chapter 13, sila mo'y gitagaag katungod nga mo'y mo check up ni ini, unyag na ka ng sakita, lainon kag 7 days. After 7 days, mubalik na po ka, kahilngon ka, umura magula na ayo, another 7 days. Pagbalik ni mo nilala, uy, leprosin na ni, dito na ka magpuyo. Sila may gitagaan na nagkatungod. But sa diya nga mahinlo na sila inig-check up na uli na naayo na dunay himuon. Og mauni siya ang panghimuon. Number 1. In Leviticus chapter 14 verse 8, hugasan ang ilang sanina o ang ilang lawas sa tubig. Muning giingon diha, cleanse. Cleansing ang una. Leviticus chapter 14, 8 to 9, and he that is to be cleansed shall wash his clothes and shave off his hair and wash himself in water. Hutdo niya ang iyang buhok, hugasan niya, labhan niya ang iyang biste, unya maligo siya og tubig. And we know na kung ang Biblia maghisgot og tubig, it is the Word of God. Ingon si Jesus sa diyang nanghugas siya sa mga tiilan, ingon siya sa mga tiil, sa mga disciple, ingon siya, nahinlo na kamo tungod sa pulong nga akong gisulti ninyo. Ayo, naapa ba mo diha? Nahinlo na daw sila tungod sa pulong nga gisulti. So, ang water nga gipasabot sa Leviticus chapter 14 is literal, but ang spiritual meaning ani is the Word of God. Ikaw ug ako kay niya man ta karon nahugawan ta tungod sa sala, niya ang tubig nagbadlong, nagtudlo nga kung aton dawaton ang pulong sa Ginoo, mahinluan ta. Matangtangan ta sa kahugaw, matangtangan ta ning atong mga garbo. Mahugasan ta ning atong leprosy. Next, magdala siya og halad nga nang halad nga walay ikasaway. Unya sunugon kini agig halad sa pagpapas sa iyang sala. Kay gani nahimo siyang nakabaton atong maong sakit kay nakasala siya. And this is the amazing verse 14. Tanawa. And the priest shall take some of the blood of the trespass offering. Mukuha siya jutay atong dugo sa maong mananap nga gihalad alang sa halad sa paglapas. Lahi man tong halad sa sala og halad sa paglapas. No? Kanang sala tinuyo nimo, ang paglapas wa nimo natuyo pero ni lapas ka diha. No, go beyond. Listen. And the priest shall put it upon the tip of the right ear. Right ear. Butangan ang iyahang ani. Dunggan niya. Ha? Tuo nga dunggan. Next. And then, to be cleansed, upon the thumb of his right hand. Sa kamot. Right hand. Kani. Pahiran og dugo dire, pahiran dugo po ni. Next. Ingon diha, upon the great toe of his right foot. Ang
tudlo sa tiil. O kanina ang kumagko. Kamu diha di nagyumo kakita. Kamu na lang may bahala anak. Kining kumagko. Listen to this. Pahiran daw sa dugo. O unsay unang gibuhat? Nagligo una, nag-cleansing. Next, naidugo. And we know that the blood of Jesus Christ dito sa cross, maoy ni balaan nato, humantag hinluan sa tubig nga maong iyang pulong. Di ka kasabot atong dugo ni Ginoong Hesus, kundi na ka makasabot sa pulong sa Dios, kundi na mahinluan imong kasing-kasing ug una sa tubig nga maong pulong sa Dios. And gipahiran og dugo ang dunggan. And we know that the blood will sanctify. It means mubalaan. Muna ningon ang Hebro, ang tanang butang mahinluan pinaagi sa dugo. Oh, listen to this. Una, ang dunggan. Sunod, kini. Sunod, tiil. We see nga, ang sala nila di na maminaw sa Diyos, di na mubuhat, o di na makiglakaw sa Ginoo. That is why balaanon ni Lord ang ilang dunggan, balaanon ni Lord ang ilang kamot, balaanon ang tiil, aron nga maminaw sila sa Ginoo, mubuhat sa kabubutos Ginoo, makiglakaw na sa Ginoo. Mauni gipasabot. Next to this, ang sunod mga igsuon ingon diha. In verse 15, and the priest shall take some of the log of oil and poured it into the palm of his own left hand. Butang niya diri iyang wala. And the priest shall dip his right finger in the oil that is in his left hand. Iyang ingon ana karon ang iyang right finger. Diri sa iyang tuong kamot, muna ibuhatos pare, kuwaon niya ang lana sa iyang tuong nga finger. Verse 17. And then, iyang sprinkled 7 times before the Lord. Itong maong oil. Oh, nakuha na to. Butangan niya ang oil, ang iyang palad. Unya, iyang inganaon ang oil nga na siyang palad, niya iyang sprinkle at tubangan sa presensya sa Ginoo. And listen to this. Verse 17, and the rest of the oil that is in his hand shall the priest shall the priest put upon the tip of the right ear of him that is to be cleansed, and upon the thumb of his right hand, and upon the great toe of his right foot, upon the blood of the trespass offering. So katong naidugo diri, naidugo siyang kamotong, naidugo siyang, iya na po to karong pahiran sa lana nga sobra niya nga gisprinkle sa halaran. And listen to this. Di ba maumaning ang gibuhat sa Diyos? Ang oil is Holy Spirit. Munang, Lord, imo Holy Spirit, anoint me, nga na. Muna ni ang Holy Spirit. Unang-una, giwalihan tas pulong sa Diyos, gihinuan ka sa tubig. Pagka nakasabot na ka, ang dugo ni Kristo, nibalaan nimo sa imong pandungog, sa imong mga buhat, sa imong lakaw sa kinabuhi. Next to that, time na nga ang Holy Spirit, ang oil, ibutang na karon sa imo ha. Diugon na niya ka, aron maminaw na ka sa Ginoo. Diugon na niya, aron mo buhat na ka sa kabubuton sa Diyos. Diugan niya ang imong mga tila, aron mo lakaw ka sa unsang direksyon na gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. And ang pinakanindot is this. Og ang sobra ni ini, iyang ibubo sa ulo sa tawo nga gihinluan na gikan sa sanla. That is why paminaw ang siyam ni adto gayud sa pare. Pero ang usaray nakasabot nganong madto pa man kog priest nga si Jesus man to ang iyang pulong maong tubig naghinlo nako. Ang iyang dugo mao'y mobalaan nako ug ang iyang balang espiritu mao'y magligo nako. Mubalik ko. Gadagan siya nga nagbalik ug nagpasalamat. Ang Hebreano niingon ang dugo ni Kristo mao ang dugo nga nagpapa sa tanang mga sala. Ingon ang John ang iyang pulong mao'y naghinlo kanato.
And he said in chapter 7 and 8 and 9, Jesus is the high priest. Woo! So nibalik na siya. Wala na siya nagkinahanglan ani nga offering. Because he fully understand that Jesus Christ, siya ang lamb that was slain before the foundation of the world. Siya ang gilansang sa krus ug ang iyang dugo mao'y magbalaan nga karon makamao na kang maminaw sa Ginoo, karon makamao na kang mubuhat sa kabubuton sa Ginoo, karon makamao na kang mulakaw sa pagpakiglakaw sa Ginoo nganuman. Gihinluan niya ang imuhang maminaw na kaniya, gihinluan niya ang imong mga buhat, gihinluan po niya ang imong mga desisyon, mga lakaw sa kinabuhi. Ug human ka mahinluoy gibalaan kaniya. After that, gidihugan. That is why ikaw ug ako karon wala tay problemahon. Dili problema ang gahom sa Dios, dili problema ang dihog sa Ginoo, dili problema ang iyang paghinlo. Ang problema nato musugilon ba ta sa Ginoong naatay leprosy? Isurrender ba nato sa Ginoo? Ato bang ipatangtang na nga garbo sa Ginoo? Musugot ba ta ana? Because what we realize in the scripture we read, nidagan sila og nagsurrender, nagpaantaw, nakita ang ilang kahimtang, kita na isala, magtago-tago. Ang garbo nato, ginatipigan nato og ayo. Gusto kang matuok ta ana tungod ana nga garbo? Or gusto kang magpahinlo sa Ginoo? Hinluan kaniya, balaanon kaniya, og karon dihugon kaniya, gamiton kaniya. Kung negosyo nimo mahikapan nimo og gidiugan na imong kamot mo, uswag na. Kung ang imong mga panghayupan diya gidiugan ang imong kamot, palambuon as Ginoo imong pananom mag-anig dagan. Woo! Tanan. And that is why young professional students, batanon, relax. Lord, I am cleansed by your word. I am holy now. You made me holy by your blood. Now I am anointed. And listen to this. Kung anointed gani ka, si Satanas, gakurog-kurog ng daan, dunay tawo nga grabing gikahadlukan ug ayaw, gidemonyohan, nagpuyo sa langob, sa mga lubnganan, naghubo na lang. Pero pag abot ni Jesus, si Jesus gi-prophesy ni Isaiah chapter 60 og ingon, the Spirit of the Lord is upon me. It means the anointing of the Lord naa nako. Munang pag abot ni Jesus, kurog-kurog ang demonyo, nagluhod ni ani baka, ano miyo si lutan? Ayaw sa taon. Ang yawa, mo ani pagkawat, pagguba, paglaglag, pero naa kay dihog. No? O sa anak sa mga pastor somewhere in California, kay uso man dito ang kidnap, o niya, baligya ka, kasi tawagan na, human trafficking. And one of the daughters sa pastor, nahimo nga victim, nasa libro. And then he said, pag hunong na sa sakyanan, o niya, gidukdok ang pultahan abri, o niya, sa diyang birahon na unta nila to nga babae. Bayaw ang kabot sa babae, in Jesus' name, I am the son, I am the daughter of the Most High God. Atras sila tanang murag walay mga kusog kamang-kamang sa kalsada. Lahi kaayo mga igsuon, bastag naan mo ang dihog sa Dios. Pero imposible kayo kang mahimong dinihugan sa Dios kung naapay leprosy. Pag naapa ang garbo, pag naghugas ka na, gitawag og sponge ba na? Nga imong ingana sa sabon mo absorb siya, pero kung imong kumuton mo gawas ang bula. Dili ka mo absorb sa gahom, sa dihog, sa ginog sa iyang pulong kung naay garbo. Kaya ang garbo nagpagahi na nato. And ang pagpaubos, no? Muhumo ka. Nya i-absorb nimo, imong suyupon, di na, suyupon na lang. That is why this evening ang challenge ra ni Lord. Ayaw nagsiguna-huna, parang gihasi, kakwarta kong dagan, ayaw lang. Humana si Lord, ay mong nahikapan mo, uswag din mo prosper na.
I-post ni mo na or dili. Oy, single ko. February na. Mag-post ka or dili. Drama kayo mo. Ano na single o February? Gawas noon ka mga lagal sa Ginoo kung single ka. Di kay sige kag pangitag mo pasakit nimo. Ampingan na ka sa sinugdan hapon-hapon, paypayan, huypon-huypon. Hapon-hapon. Pagka nadugay na pasakitan, pangitaa ang Diyos. Higugmaa siya, kay siya na higugma nato mga igsuon. And listen to this. Unsay unang gibuhat ni Anhes Jesus. Nagwali siya. Biya mo sa sala, biya mo sa sala, biya mo sa sala. Ug ang mga pulong ngayang gisulti, tubig nga naghinlo. Next, nagpalansang siya sa krus ug ang iyang dugo nagnibalaan sa tuwa. Sa pagbayaw na siya, gibayaw na siya unsa iyang gisulti sa mga tinunan, ayaw mo kabalaka kay mas ikaayo ninyo nga biyaan mo nako aron nga ang lana, ang balaang, ang Holy Spirit, the Holy Ghost will come upon you. Kay kung na ako magsalig ra mo kanunay nako, pero biyaan mo nako. Kamong tanan kasaligan na po sa uban. Hallelujah! Woo! So that's the process of cleansing. Ikaw ug ako natawotang makasasala. But giunsa ka paghinlo sa Ginoo nang iyang pulong. Gipahibaw ka nga kana daw tana. Lakaw pagpahiling. And after that, dunay dugo. Dili na dugo sa hayop, kundi dugo na ni Jesus Christ. Listen to this. Ang leprosyo nagdalag hayop nga masakit. Walay sakit, blameless. And si Jesus Christ walay sala nga maoy lamb nga didto sa cross nagantos og namatay. Ang iyang dugo mo'y naghinlo nimo. Listen to this. Di ka maluwas kay buutan ka. Di ka maluwas kay ang tanan nga nakasuwat dire imong gibuhat. Maluwas ka kay gihinluan kas dugo sa Ginoo. Kaya bisan pag imo ning gibuhat, gi-aplikar na tanan ug wa ka nahinluis sa dugo sa Ginoo, di ka luwas. Pero before ka nahinluan sa dugo sa Ginoo, naghinulsul ka kay dunay tubig nga naipahibaw nimo nga hugaw ka og need kang mahugasan. Sa pagdawat nimo sa maong tubig, imong gi-apply og nahugasan ka. And sa diyang nahugasan ka, ang dugo ni Jesus, mibalaan nimo. Gisanctify ka. Karon nga nabalaan na ka, gihimo kang lahi sa Dios. Gidihugan na ka nga makadungog niya, makadungog sa iyang mga pulong. Gidihugan niya ang imong mga kamot, ang imong mga buhat. Nga kung unsay imong himuon, mahimaya ang Ginoo. Di mahimaya ang Ginoo kanang imong gibuhat diha, uy. And then ang imong mga desisyon, ang imong mga lakaw, ang imong direksyon sa kinabuhi, gidihugan niya. That is why, atong gastoon ang nabili natong kinabuhi. Nga makapalipay kaniya nga naghatag ka nato ni ini mga igsoon. I tell you, nganong kita ramay ni akaron. Hain man ang uban. Nganong kita ray niya? Nganong sa napulo usaraman ang mapasalamaton? Asa sila? Si Lord ray nasayod. Basta kay ikaw ug ako kanunay tang mo balik ug magmapasalamaton sa Ginoo. Let's bow our head, let's close our eyes. Father in heaven, thank you, Lord, that this evening we really understand the sacrifice of your Son, Jesus Christ. Ang imong mga pulong Ginoo mo'y nagahinlo kanamo. Gikan pa, O Diyos, sa mga time nga mabati namong daw nag-inusara na kami rejected. Sama sa mga napulo ng mga sanlahon. Dili sila makahimo sa pag-comfort sa usag-usa o sa pagdinasigay sa usag-usa because all of them they're suffering a terrible disease. Gibutang sila sa dapit Ginoo nga imposible kaayong dunay taong makakita og maluoy nila. Mausap ni naitabo sa mga kinabuhi, Ginoo.
May mga panahon nga, bisag daghang taon, murag nag-inusara laming nagpasan sa mga problema, mga pagsuway nga niabot namo. Muramig na isolate tungod ani nga mga problema. Sometimes mag-self-pity na lang. But oh God, bisan sa mga dapit Ginoo, nga walay pwedeng makakita sa tinuod nga kahimtang, walay maluoy, walay nasayod sa kahimtang. Namo, panikaw o Diyos, kami ang imong tuyo, Ginoo. Ang tanang tao naglikay, ang tanang tao mupalayo. Napan ikaw ang Diyos, miduol ka namo. Tungod sa imong mga pulong na nga ayaw, na nga hinlo kami, gikan sa among mga pagpakasala, Ginoo. Nahimo kaming gawas nun, gikan sa mga garbo nga may naghatod sa tumang kahugawan sa among pagkinabuhi. O hinungdan nga mga tao magalikay sa buha. Or bisan unsang mga buhat, Ginoo, nga daw leprosy, nga may hinungdan nga mga tao mulikay. Father God, thank you. Imong gipakita ang imong kaalam ug ang imong gugma diri kanamo. Now we are cleansed. We're sanctified. We are filled with your oil, your anointing, O God, and we are ready to serve you, Lord. Tungod sa imong bugtong anak, Lord Jesus, thank you kayo, Ginoo. Bisan na sayod ka nga dili kami mapasalamaton, giayo mo kami, gitubag mo kami sa among mga pag-ampo, gitangtangan sa mga gapos, Ginoo. Bisan dili kami mapasalamaton. Oh Lord, niya kami, Ginoo. Nagabalik, nagaduol diya kanimo tungod kay karon nga kagabion, O Diyos. Among mapahinumduman ang among kaugalingon nga kaniadto, lala kaayo kami. Grabe ang among mga batasan ng mga kinaiya. Pano Diyos, tungod sa imong mga pulong, imo kaming hinluon. Tungod sa imong dugo, imo kaming balaanon. O tungod sa imong katuyuan, imo kaming gi-empower. Imo kaming gamiton. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We're cleansed and we're anointed. We're sanctified and we're anointed, O Lord Jesus. Thank you, Lord. Tanan nga mga tunglo sa among mga kinabuhi, Ginoo, natapos na, nabuak na ang tanan nga mga gapos, and our ears is open, O God, to listen to your voice. Ug among mga buhat, Ginoo, andam sa pagsunod kanunay. Unsa imo nga pabuhat kanamo ang among pagpakiglakaw, dili na alang sa mga butang pangkalibutanon or dili na alang sa mga hinakog namo nga mga katuyuan, but O Lord God, ang among pagpakiglakaw, Ginoo, mao nga nagsunod kanimo ug nagtan-aw sa unahan nga maangkon namo ang trophy, ang kanti nga mao ang kinabuhing dayon, Ginoo. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mga igsoon, pasalamatan nato ang Diyos. Pasalamati ang Ginoo. Yes, Lord. Sukat pa ka ni adto, nasairan ko ang kaluwasan. Mahitungod sa Ginoo, mga problema kaluya, nasugatan apan si Kristo akong nahinumduman. Si Kristo nga gisakit, si Kristo nga gilansang para akong makaambit
sa kaluwasan. Si Kristo nga gisakit, si Kristo nga gilansang, para ako makaambit sa kaluwasan. Yes, Lord Jesus. Sukad pa ka ni Adto, nasairan ko ang imuntang antuson sa impyerno, labaw pa sa leprosy, nga unod, bukog, panit, kaugatan, tungod sa maong kasakit mga dugta, apan tungod sa gugmag sa grasya sa Dios. Si Kristo gisakit, siya mao'y gilansang, ang iyang mga pulong mihinlo kanimo, ang iyang dugo mipasaylo kanimo, ug ang iyang balang espiritu naghatag kanimo kinabuhing dayon, ingpit nga pagpasaylo. Si Kristo nga ginansang, para ako makaambit sa kaluwasan. Si Kristo nga gisakit, Si Kristo nga gisakit, si Kristo nga gilansang, para ako makaambit sa kaluwasing angayan lamang o Diyos. ang Ayan ng iyong simbahon ka. Ang ayan ng iyong simbahon ka. For the last time, sing ang ayan lang iyong simbahon ka. Ang ayan lang. Shagit, Igson! Si Kristo nga gisakit, si Kristo nga gilansang, para ako makaambit sa kaluwasan. Si Kristo nga gisakit, si Kristo nga gilansang, para ako makaambit. Si Kristo nga gisakit, Si Kristo nga gisakit, si Kristo nga gilansang, para ako makaambit sa kaluwasan. Si Kristo nga gisakit, si Kristo nga gilansang, para ako makaambit sa kaluwasan. Karon nga ikaw ug ako nahiusa kang Ginoong Hesus. Gihinluan kaniya, gibalaan kaniya, ug ang iyang balaang espiritu iya na karon nga gipahari sulod sa imong kinabuhi. Padayon na ang imong pagkinabuhi nga maminaw na sa Ginoo, mubuhat sa iyang kabubuton, ug padayon nga magsunod nga makiglakaw kaniya. Tungod kay gibalaan niya ang imong mga kamot, ang imong mga tiil, o ang imong igdulungog. Gastuha ang gininhawa hangtod sa pagkatapos diini. Sa pagbuhat, sa paglakaw, o sa pagpaminaw sa kabubuton sa Diyos. Father God, thank you for your word this evening. Salamat kay imo kaming gipuno. Thank you, Lord, nga dili mo labay kawang kining mga mensahiha nga among napaminawan. Salamat, Lord. Mamauli kami, mamahulay kami sa tagsa-tagsa namo ka mga panimalay. Nga naa ang imong gugma, nagatabon ka namo. Padayon nga kalipay, panagiusa sa balang espiritu mong huptan. Ang grasya ug ang kamatuoran nga nahuptan namo, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Magpadayon hangtod sa imong pagbalik o sa pagtapos sa among kinabuhi. Kanimo lamang tanang dungog, himaya, pagsimba o pagpasalamat.
Pinahagi lamang sa ngalan ni Ginoong Jesus. Everybody says, Amen and Amen and Amen. God bless you. I love you with the love of the Lord.